Gihangop sa may estudyante ang Voters Education Campaign sa Commission on Elections din gipahigayon mismo sulod sa campus sa Osaka University sa Dakbayan sa Sugbo. Sa iran nato detalye pinaagi nining report. Sa iyo pa lang sa buntag, nagtapok na ang mga tinunan sa covered court sa Osaka University sa may N. Bacalso. Doon ay mga nakaparehistro na o doon usay daghan pangawa makaparehistro. Kini mga tinunan nga misalmo sa kalihukan mipadayag sa ilang mga panahom sa eleksyon ug ang kaminungdanon sa pagsalmot sa bugnong lugaynon. Right kani nato na mo vote jud nya labi na kami man jud ang kinabukason kuno na youth kay samo jud sa ang gunit ang future para sa Pilipinas. Responsible also na kung kinsa tong dapat pilion kay the country is at stake man good so kinsa tong boton so dapat so to begin with is dapat through this lang kay if makabaw lang ta kung sa atong dapat precautions baron. Important na mag-vote up for, of course, for our future, since it's not just our future but for our children's future. What we do now will affect everything in the future. Gipadayag ni Omar Sharif Mamalinta, ang spokesperson sa Cebu Provincial Comelec, nga gawa sa matunghaan bisitahon usab nila aron hatagan og voters education ang mga less privileged community nga mas nagkinahanglan ini. The purpose of having this voters education is to actually cascade kining atong info dissemination with regards to their voters rights and responsibility. So ni-level up na this time medyo law na so unlike before nga qualifications ra nila nganong magbutar ta, this time mas broader ang concept. Nabantayan sa Comelec nga mihinay ang pagparehistro sa mga taong busa giawhag nilang dili na huwaton ang deadline sa Setyembre 30 aron malikayan nga magdasok na ang magparehistro. Encouraging them to register ahead of time para dili ta problema towards the end. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.